Ma'am, pwede mo tanong ma'am? Ma'am, kasi ka naka-familiar ninyo sa Piso Replity sa TikTok o sa Facebook? Ay, oh. Ha? Nagdagalaga niya eh. Naga? Kinsa mo yung sa... Ko niya sa kon. Oo, kana mahatag og kuan ba? Ah. Ato may kuan niya, kana pretty. Ano sa kaninyo? Secret. Wala. Uy. Usa lang. Ay, kuan man niya, magkulag mo ni. Ako yung gid mo? Wala pa daw paano ka lang. Kita lang lain. Salamat niya. Salamat naman din. Tol, familiar ka sa Piso Replity sa Facebook o sa TikTok? Kita yung kana? Oo nga naman. Maligo vlog ko ba? Kaya manghatod ko ka ng Piso Replity. Okay ra nimo hatod ka sa content. Ha? Okay ra nimo yabol ka sa content. Okay ra, pero lapo-lapo ko batod. Alayo mo. Ha? Ito may pili ni. Okay, bili na. Sorry. Mali pagito ni ka sa akong page ha. Araw. Hindi, okay, masakyan din. Yeah. Pista to ba? Yeah, pasin trophy kayo. Apista? Oo. Apista deron? Oo. Amo na ang content. Akong musibot. Ano sa TikTok? TikTok na to. Mayo ko mga content, mga Piso Replity. Sige boss, okay rin ako. Ni napala po. Oo. Layo gitu dah. Saya layo kita Okay lang rin yan. mo. Okay raw ni pili. Nah. Asa lebih sa lapo-lapo? Sa kuhan. Naglaog sa bridge, nahan. Lagi. Ano ito katong, pagkatawag ganun katong, ara, na ihunong dyan ba? Yan ay babae nga nagmukot taga, ano, sa imo ato. Taga Yusi mo. Oo. Yang gubay kay gato kay taga Yusi. Babay. Ako to. Kita mo ito. Ato. Oh, dugay na. Ang 2 years na. Oh yes. Pero lain-lain ako content sa una. Kali pangita na kung unsay ganahan sa tao ba. Ang sarong mo kita, lahat pa talaga mo. Oh, yatod. Piso Replity.